Okay. Okay. Maayong hapon sa tanan, maayong hapon sa inyong tanan. Live na punta para 5 PM draw. Para sa 5 PM draw karong November 10, 2022. Okay. Palihog lang ko like ug share sa atong live no, like ug share sa atong live no. Live na punta para 5 PM draw na to no. Live na punta para 5 PM draw na to. Palihog lang ko like ug share sa atong live no. Like ug share sa atong live. Palihog lang ko like ug share sa atong live. Palihog ko like ug share sa atong live. Update na punta para sa atong 5 PM draw karong November 10, 2022. So good PM pod. Yeah, Ma'am Estela Maghinay Tampia. Good evening, ma'am. Good evening, good PM. So guys, gawas atong numero gahapon nga sa live ba. Ang gahapon nga live na to may nigawas ang 794. Ning gawas atong numero ang gi-live na to gahapon. Okay, palihog lang kong like ug share sa atong live no. Like ug share lang sa atong live. Welcome day balik sa atong page no. LEL Vlog. Welcome sa atong page mga kamasta. Okay, magsugod ta para 5 PM draw. Aron makaapas pa mo sa pagtaya. So, palihog lang ko like ug share sa atong live no. Like ug share lang sa atong live. So, first combi na to. First combi. Na tong first combi no. First combi na to na 75 ang last 2, 075 ang kumbi. Target rumble o sure mog rumble. Good afternoon po, pahingi po. Oy boss RJ, may nga po dia boss. Good afternoon po boss. Piliin lang niya itong kumbi diri boss no. Piliin lang atong kumbi diri. So palihog lang ko like ug share sa atong live no. Nganong wala naman na itong viewers, nawala mo na tong mga viewers no. Palihog lang ko like ug share sa atong live. Muna atong unang kumbi. 75 ang last to, 075 ang kumbi. Target rumble, sure lang yung rumble aron sure ball walay bagol ball. So muna kaduang kumbi. 67 ang last to, 167 ang kumbi. Target rumble lang gyapon no, target rumble. Sure lang gid mo rumble para sure ball no. Palihog lang ko like ug share sa atong live no. Like ug share lang sa atong live. Palihog ko no. Tuod guys, na ako'y parapol no. Palihog ko na ako'y parapol. Kung kinsa tong ganahan mo, apil sa atong parapol no. I-message lang ko. Ito nila malika. Diyan, nawad ang ito. Nira. Alang balik on. May hapon po dia boss Raymar na lagi ni. Shout out sa mo boss. May hapon dia.
Palihog lang kog like ug share sa atong live no. Like ug share sa atong live. Pila dahil nga. Oh, liti. Kung nagod siya, unay. Yung 170 na lang. Yan daw, okay lang. Worth na siya. Maganda ko sa bahay. Tingnan lang, maging nakibangan yan. Hindi ako nalaki. Ito rin pareha sa imong kauban. Yan. Palihog lang kog like ug share sa imong ano. Ay shoutout ni Rimar dai no. Taga Negros Oriental. Ano na lang. Ang pilain na rin color oh.
Daw? Kalo ko no? Nay? 37. Kano? Kali. Isap ka? Barang ini ke pulau, apa nanti pak? Murid bayar. Okay, 39. My face, 40. Ilan sa sabat? Akin na no? Kapilain lang. Ano na? Ano na eh? Ano? Yung mga sandal. Iskela, langka. Ha? Wala? Okay. Uy, nangawala naman sila pala yung like og share sa ikatulong kumbi. Muna ato ikatulong kumbi no. Palihog lang ko og like og share sa atong live. Pasensya kay naay customer. Shout out day ni Boss Remar taga Negros Oriental. Shout out sa inyo taga Negros Oriental. Shout out sa inyo dia. Okay. 79 679 target rumble lang gyapon. Sure lang gid og rumble para sure ball walay bagol ball. Palihog lang ko og like og share sa atong live no. Palihog lang ko og like og share sa atong live no. So gisa tong ganahan mo appeal sa atong parapol. Natay parapol no. I-message ra ko ninyo. Only 50 pesos slots no. 300 slots lang ang maka-appeal. Pag human na to og parapol magpa-giveaway ko. Magpa-giveaway ko. 5K akong ipa-giveaway. 5 kabuk ang mudaog gihapon sa atong pag-giveaway no. Gcash lang Gcash ra atong pahatag sa giveaway. Palihog lang ko like og share sa atong live no. Like og share sa atong live lang no. So muna to ang tulo ka kumbi no. Target rumble sure lang gyud mo og rumble para sure ball no. Og direta sa atong special kumbi no. Atag ko sa atong special kumbi. Mo ni atong special kumbi. Iti por ang last to.
184 ang kumbi. Nagpasinsilyo pa. 184 ang kumbi. Target rumble lang yapon no. Sure gyud mo rumble aron sure ball walay bagulbol no. Palig lang kog like ug share sa atong live no. Ug kinsa tong ganahan mo apil sa atong parapol no. Balikon ko ang mo apil sa atong parapol. I-message ko og dali kay paguman sa atong raffle. Magpag-giveaway ko 5K, 5 ka tao ang modaog sa 5 ka tao ang modaog sa atong giveaway no. 1K every tao makadaog. Akong maapilan ra sa giveaway ang moapil ra sa atong parapol no. Mora munay mo apil ang maapil sa atong giveaway ang moapil sa atong parapol. Mura pod akong pilian no, mura pod akong bunutan. So muna 84 184 target rumble sure lang gid rumble para sure ball walay bagol-ball. Ug dirito sa ikadua 20 ang last to 920 ang kumbi. Target rumble lang gyapon no, sure og rumble para sure ball, no. Ug dirita sa atong parigalo. Atong parigalo. Ihatag lang ako na no. Regalo na to eskalera. Eskalera atong parigalo karon no. 97 ang kumbi, 54 ang kumbi, ang last to 97 ug 54. Ang kumbi 897 target rumble 354 target rumble ang gyapon no. Atong pabonus 31 ang last to og 13. So, muna itong tanang kumbi, no? Palihog lang kog like kog share sa atong live. 143 o 173 na. Palihog lang kog like kog share sa atong live. Palihog lang kog like kog share sa atong live, no? Target rumble ra atong kumbi. Sure lang yung rumble para sure ball walay bagol-ball. So muna itong tanang kumbi no. Sa ganahan mo apil sa atong parapol o sa atong pag-giveaway. Palihog lang kung message nako atong parapol 50 pesos ang tong slots. Only 300 slots no. 300 ra ka slots atong giveaway. O giveaway atong parapol. Ang moapil sa atong parapol maapil pod sa atong giveaway nga 5K. 5K ra atong pa giveaway no. 5 ka tawo ang makadaog og 5K. Ay 5K, 5 ka tawo ang makadawat ra sa 5K, 1K every 5 ka tawo. 1K ra kada tawo sa 5K na to, no. Palihog lang kog like og share sa atong live no. Like og share lang. Only 50 pesos ra atong raffle. Parapol no. Sa ganahan mo apil, i-message lang ko dayon. So mo atong tanang kumbi no. Maayong hapon sa inyong tanan og God bless and good luck sa atong kumbi, guys. Kapas pa mo ana sa atong yatang kumbi. Pili lang ninyo na. Kaya ko na din ito ayo.
So, muna no, palihog lang ko like ug share sa atong live. Like ug share sa ganahan mga pil sa itong parapol, no? Muna to akong ipang istorya ganina. So, muna itong kumbi. Palihog lang ko like ug share sa itong live. Siya salamat o good luck sa itong kumbi. Mayong hapon sa tanan.